Nindot kayo pagkasaysay ni San Pablo diri sa unang pagbasa nga ang tanan di ay gibuhat sa kalibutan giplano gyud sa Ginoo. Nagi siya plano. Unya kining planos Ginoo gihatagan niya og pinaka-highlight og ang highlight mao ang tao kita. Highlight ta sa planos Ginoo. Kita mao'y pinakanindot kay ngano man iyang giimprinta nato ang iyang espiritu. Mao na giingong San Pablo nya kining maong espiritu naghatag ni nato og kagawasan. Nindot no? Saman mo. Tuo mo nga naamoy espiritus Ginoo. Lingay mong tupad ing na kaybaw ka nga naay espiritus Ginoo diha nimo. Nya sa laing sulat ni San Pablo niingon siya kining maong espiritu nahibaw ni sa tanan. Siya mo'y mag-usisa nato kay makahibaw man siya tanan kay espiritu gud siya. Makasud siya sa atong hunahuna, atong kasing-kasing, why matago sa Ginoo. Kadloki ang Ginoo nga makapatay sa lawas o makapatay sa skalag didto sa impierno. Nya unsa may buhat aning mga tao nga nahigugmas lawas pero wa mahigugmas kalag. Una, kana gyung pagpakaaron ingnon mo nang warning ni Kristo pag punsisok sa mga tao ba linibo. Niluha ka tanaw no mga tao ba nagtinumbanay na lang gatinumbanay kay duol gid ni Hesus ngilo pero lisod to magtumbanay ang mga tao kay mopunsisok ni Hesus pero si Hesus nahibaw sa ilang kasing-kasing siya kani mga tawhana mga tigpakaaron ingno ni moabot rang panahon nga kining linibo ka mga tawo nga sigig og sunod-sunod nako kay in love kuno kay sila nako maorasan ni ang magsigig singgit ilansang siya sa cross kahibaw na siya daan mo nang ingon siya bantay mo anang pagpakaaron ingnon ha kisa man yang gisultihan ang iyang mga apostoles katong 12 ka buok ngano man nahibaw man sad si Hesus nga kini mga ako mga apostoles kuyog-kuyog kunuhay ni nako managan ra mahadlok ra gyapon ni mao to iyang gisultihan secret lang mao na kamong mga asawa ay gimugtuan ang inyong bana magsigig hapyod-hapyod ninyo magsigig ingon I love you inasus klaro kayo ni kamusang mga bana kana inyong asawa magsigig ingon love you paraig na ay gimugtuan na unsa may timailhan nga ang bana matinud-anon sa asawa o ang asawa matinud-anon sa bana hibaw mo wa mo kibaw wa parihata ngano mahibaw mo kung wa man ko'y asawa di ba dili ay ang matinud-anon nga bana kanang magsigig amping sa kalag sa iyang asawa kanang maningkamot nga ang kalag sa iyang asawa maoy ma-safety dili ang lawas pero kana mga bana nga magsigig diman pasiksi sa diha dayoy kaligo sa diha oy baho na ba nimo ana gani panutbra sa diha oy kana mga inaana kiskisi sa nang kilay nimo paputias nimo na atos lingan indot kay naong di na muha sang gana nato nimo kanang banaha hipokrit na tigpakaaron ingno na anang mukuyog nimo pasulubon jud anang short nga perting mobua kay ganahan siya nga mga tao mulingi siyang asawa paangkason ka siyang motor kana gyung short nga perting mobua nga hapit na lang mga kita na dihang na ang di na angay makita kana buangon ang banaha nya kamo sang mga bana kana imong asawa nga magsigig diman para pasiksi sa iyang lawas para panindot siyang lawas kana tigpakaron ingno na pero kana sang asawa nga magsigig care sa kalag sa bana
labi nag ang bana mahubog, muingon dayon ang asawa nga, tanaw ha, statement sa asawa, ilhan na nimo, kung Diyos nun ba o tigpakaaron ingnon. Ug mahubog ang bana, unsay isulti sa asawa. Kung ang sugod gani sa sulti, muingon gani, ikaw, bantay lang yung kag masakit kang buanga ka. Ana, ikaw no, di ka mag-amping na imong lawas. Kana, kuha na siya, yawan o ng asawa ha? Oh, pero muingon gani ang asawa, dong, sala baya ng paghubog-hubog, maka-impierno baya na. Kana, tinuod ng nag-cares bana. Muingon ang bana, kana bayang siging pasiksi day, kanang sige kadiag TikTok, nya sige na kagpakulor-kulor na imong buhok, vanity baya na siya, sala baya ng vanity. Isa ujag di na ako magpasiksi, ay susday, bisag ikapay pinakalubo sa tanang tao sa kalibutan, bisag ang imong bilbil mura na nag-rise terraces, ang akong gugma nimo nagpabiling beautiful, simple, and truthful. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kana, gusto ko malangit ang duha. Kana mo'y matinud-anon? Saman. Naitawan na ron kamo. Simba mo din ang saman mo. Kinsa may inyong gihigugma, lawas o kalag? Lingi ay mong tupad. Yung na, kumusta man imong kalag? Sige. Sige lang tagpakaon na itong lawas. 40 na natong hago. Pero ang atong kalagwa di ay. Mo bita na, suway ko nun ninyo, o huna-huna. Ang imo rong gibuhat, nakaayo bas imong kalag o sa lawas sa kutob? Kana, importante kay na nga check up. Kanang pagpangita ni mong kwarta karon, para ba nas lawas? O para ba nas kalag? O para ras lawas? Kining gubat karon sa Russia o sa Ukraine, para ba nis lawas? O para ba ni sa kalag? Kanang atong pag-declare nga pwede nang magminyo ang lalaki o lalaki, babae o babae. Pwede nang mag-abortion. Kanang imong pag-limit sa imong pagpanganak, siging inom anang pills, taod anang mga kondom, mga ayude, pagpalaygit, pagpapasiktomi, unsa man na, para na sa imong kalag o para sa imong lawas. Kana. Mao man akong ipangutanas akong kaugalingon, kining akong pagpari, para ba ni sa akong kalag o para sa lawas? Kining akong pagpamaligyag slat, para ba ni sa kalag o para ba ni sa lawas? Ano ba? Kana inyo sang pagpalit og slat, para ba na sa lawas o para sa kalag? Ito ba? Para sa kalag? Congratulations. Pero kung nipalit lang ka, kay gusto kang mudaghan imong kwarta, kay mudaghan ra ba sa gyud, kay muhatag man ang Ginoo og baos, nayuban ginegosyo sa nang pagpanghatag ingon manghatag ta kay ibaw sa Ginoo nato 100-fold, buangon ka. Ang gusto sa Ginoo muhatag ka nga way paghuna-huna nga dunay mobalik. Kay nga naman, automatic man na nga tagaan kaniya, nganong imo pa manang huna-hunaon, nganong kana pa may imong ibutang sa imong huna-huna, nga ang Ginoo nag-amping naman nimo. Hasta gani kuno ang mga buhok sa atong giihap niya, kay ingon ana siya kasuod nato. Misuod siya sa atong kaugalingon, nganong maghuna-huna pa mga ana, mupalit kog slat, kay para na ay grasyang moabot, mupalit kog slat para maayo ko sa akong sakit. Buangon ka. Wa ka mutuong ang Ginoo mas nag-care pa nimo sa imong lawas o kalag kay kanimo mismo. Kita man tay care kayo kanang imong pagpatina sa imong buhok, giguba nimong imong buhok. Kanang imong pagpausab anang kaputi sa imong naong, giguba nimong imong naong. Kanang pagsige nimong inom anang mga soft drinks o mga toxic na mga pagkaon, hilig ra ba sa kuana? Giguba nimong kreasyon sa Ginoo ang imong mga immune system. Kanang imong pagkakuwang sa tog, kay sige na lang kag tan-aw ng cellphone or sige na lang ka na imong negosyo, giguba nimong imong kaugalingong lawas.
Kanang sige nimong pagpangaway anang imong bana, kasilos sa imong asawa, giguba nimo imong pamilya, wa kay take care minus kay tag care. Pero ang Ginoo sige gyud amping nato, sige amping. So ayaw na lang diag pamasin. Unsa man mopalit kog slot kay ngano man ako ning pasalamat sa Ginoo. Mao ni akong pagpakigsuod sa Ginoo nga naghigugman ako. Ana mo trabaho ko kay mao ni ang sugo sa Ginoo, dili lang ni para sweldo. Mo eskwela ko, magpaka-bright ko, hutdo na ko akong panahon, i-focus na ko ang akong hunahuna sa akong pagtuon, dili aron mahimo kong summa cum laude, kung dili aron magamit nako ang gasa sa intellectual capacity nga gihatag sa Ginoo isip akong pagdaig og pagpasalamat niya. Nya human ani kung daghan akong makatunan, ialaga dayon nako sa katawhan kay mao nay sugo niya. Bahala nagdumtan ko, bahala nagsawayon ko, basta mo alagad ko sa way pagpangayog baos. Pastilan og mao pa nay atong hunahuna kitang tanan pagkamalinawon sa kalibutan. No? So importante kaayo matud pang Kristo, bantay gyud ang inyong gugma. Ayaw gyud higugmaa ang lawas, higugmaa gyud ang inyong kalag. Na unsa titubag nato Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Kinsa man ning katawhanana? Ang mga tao nga nagsunod sa Espiritu Santo, ang mga tao nga matinud-anon, wa magpakaaron ingnon, dili hipokrit, kung dili matinud-anon. Kay ngano man kanunay silang malipayon, balaan og mauswagon.